kapabalakan ako mao ang kasayuran nga akong nakuykuyan. Kasadihang giplano pa ni ang mga reclamation project sa atong lalawigan. Dunay nipasalig nga dakong opisyal sa kagamhanan na ang tanang mga reclamation projects katugutan kung ang iyang kondisyon mapatuman. Ug ang iyang kondisyon labihang yanuha. Ang tanang filling materials magikan niya. Ang tanang filling materials adto niya gikan niya kuhaa. Ang tanang filling materials usaray kontrata. Siya ray supplier sa mga filling materials ining mga proyektuha. Kay siya ko rin nakontrolar sa quarry sa atong probinsya. Siya ay nakontrolar asa ra makubkob ang mga bukid dinhi sa tuwa. Busa kumutipas ang mga nagpasiugda adto sa laing supplier mukuha sa mga filling materials nila, dili makaugpo ang proyekto nila. Dili sa first base dili makadama.